pre. Kung sa man kadi pre, sige ra mga ginuktok. Lali ko ta. Pre, uga na maligo lagi pre. Ako'y problema pre. Uy, di na maayo pre, unsa may nang problema ha pre? Kuan pre. Patay pre lingkod sa refill. Ayo apo di magistorya ta pre lingkod pre. Sige, sige. Kuan lagi pre. Yan kabuan yung dagat na kay hindi tuntay kaligo. Matay. Nakainomdom na pagsamot pre kung problema yun pre. Unsa may nang problema ha pre? Magdako na ba? Gamay-gamay ra pre pero ako gipanguyaban pre ba nga. Kaya itong karoon pre, wakitang kusugta pre. Uy, yate. Ano man? Ambot lagi pre. Di na ba unta guwapa. Di po nito tuglawas. Bati ito lang pre, pero kusugta pre ba? At tanay mong kalaki pre, nang hinaway nang nanay mo nga pre. Wala, pre, nagsaba. Pre, kaya bisa mo samot ni di kasugto na to pre. 5 minutes later. Matay pre. Minyo naman yung ka pre. Pero ay ko na ko pre, sa sekreto nga. Para makauyab ko pre ba? Ah, sikreto pre. Ba pre, minyo naman yung pre. Ako isa kabuk anak. Na ako gipanguyaban sa una pre, nga hantod karon. Uyab lang gihapon mi. Wa pa gyud mo nagbulag pre. Wala pre. Ngano man na pre, ko tika na pre tudlo ida ko na pre kay brad nindot na pre, brad hayag-hayagan akong una-una pre ba. Migan-gaan akong gibati pre. Nindot na pre. Diyan sa man tulo pre. Alang-alang nga magbulag mi pre nga ako ra mi nakabalong nga uyab mi. Bumot sa iro nimo pre. Matay binuang man mo ha pre. Ana tarada dia pre. Sa. Mo ora problema nimo? Maura na pre para sa imo ha pro. Ano sa ko pre bukat kay big deal kini nga problema pre. Ikaw kuno way uyab pre. Lalim ba? Tay pre ug sugton na ko sa panguyaban pre. Kining adlaw pre ba? Adlaw bagod na pre nga. Bulan man na oh. Ay bulan yan nga kagarong adlaw ana. Bulan lagi na. Sus nimo pre. Adlaw lagi na. Di ra ba ka mo to? Wa bulan lagi na pre oh. Giing nang kag adlaw na. Sakang ka pre. Sus. Bulan lagi na. Adlaw lagi na pre. Bulan lagi na pre oh. Sus nimo pre ginag adlaw na. Sus nimo pre. Adlaw lagi na. Para gud alisa alisa. Na sir. Kasi pagtanong nimo na. Adlaw na o bulan? Ala ka sir. Oh. Ambot lang sir kay dili man ko taga dire sir. Hawa ring hawa hawa. Oh. Yabag man. Bulan na no. San tuhan ni pangutan una. Adlaw lagi na pre. 6.5 hours later. Adlaw lagi na pre. Bulan lagi pre Oh, oh. pre. Kainit ano ka karong adlaw ana init kayo. Sa man bay. Sa na naman na adlaw bulan. Ambot lang bay. Mao na nga. Wala mo kabalo kay Sige kailangan mo sa una. Sige na mo pamayabas. Ay nagila mo na. Sa tanong mo na. Bulan adlaw. Haman ko na ba kanang wala na sa tuo. Yakag na meron. Wala og tuo pagkaway mo nda. Ini mo tungutan. Sa man bay. Tarong sa mga bay.